Nahimo ng low pressure area ang Bagyong Luis. Apan adunay bagong LPA nga naumol nga nahimutang sud sa Philippine Area of Responsibility. Ang LPA nga kanhi Bagyong Luis natunaw na matud sa pag-asa. Apan ang ikaduhang LPA katapusang nabantayan sa gilayong 190 kilometers sa kasadpang bahin sa Bacnotan, La Union. Adunay kahigayunan nga mamahimo kining usa ka bagyo sa musunod nga mga oras. Kung mahitabo man kini, pagatawgo na kini og bagyong Maymay. Padayong gibantayan ang Typhoon Dolphin sa gawas sa PAR. Matod sa pag-asa, nagpabilin ang kahigayunan nga musulod kini sa PAR. Apan hangtod lang kini sa northern portion ug dili na mo landfall pa sa nasod. Posible hinuong pakusgon sa Typhoon Dolphin ang habagat nga mupauwan gihapon sa ubang lugar sa nasod. Subay sa rainfall forecast sa Metro Weather, adunay katagatag nga pag-uwan-uwan nga masinatik sa Eastern ug Central Visayas. Posible gihapong uwanon ang ubang lugar sa nasod.